Bukan pre? Mau na pre? Tara na pre. Mau mo ko pre? Tara na pre. Sige na. Saan na yung wala ka dira nga? Daghan magaling sagbot, yun sa nisok yung ako, manilimpyo ha? Ibiyaan ang magkusay agad sa kong asawa. Bruh! Jing! Jai! Dali mo dari, Day! Wow! Ibiyara ganyan ni dari, Day, oh. Tidak kan kayong sagbot. Asa raman day mo gikan, Day, ay? Itus balay, nakamudyo. Dan sila magmodjol. Nya umana. Lala ka. Wala ka mo ga chat-chat ra sa imong mga uyab. Wala mo. Oh no. Sige lang, oy, nag-serious kami. Nya wala gid mo uyab. Wala. Okay, base ko parehas mo sa inyong ginikaran nga. Ibiyaan ako sa inyong ginikaran ha. Oh no. So karon kay ako man gipalimpyuhan ninyo. Matos ako sa uma. Sige pa. Oh sige. Dayon limpyuhan niyo dili mo maglaglag ha. Sige. Sige ay ninyo dai. Sa pang stricto kay tanan. Pati kaning kana daghan kay sagbo. Sige, limpyo. Sipa pang limpyo. A few moments later. Ako ay. Iya ako blackout. Uy, hala. Upahalag ng mga bayana. What? Wow! Oh my God! Wow! Upahalag ng mga bayana. Awan na, naibog ni ko nila ani. Muna itingalan itiraw niya. First love. Pag tumitingin ka sa'kin, di ko malaman ng Mayo, balik ka natin. Nakita ko kauba. A few moments later. Ada yang ganun. No, sabi nga, 0098. King pag yun. Yung kayo patauran rin sa. Sunod at lado yun eh. May kinay mo. May matabang tak ngayon eh. So, ang process tabang pre? Nakikita mo ko itong mga dalaga pre. O kahagin mo pre. Ano kayo kang ninyo? Basket mo yung dami pero kay pare ko lang. Ibog kay. Naibog ka to eh. Naibog kay ko at mga bayan. Pero, kaya hindi mo pre. Pre, gusto ka pre. Natayo sa. Adi, pre kay. Nakikita na niya. Kita ka talabak talah. Wala na pre. A few moments later. Pre, muna yung naibugan, pre. Mau na, pre. Tara na, pre. Mau mo ko, pre. Tara na, pre. Sino sana, pre? Wow! Tinib. Pang. Miss, asa rin si Papa niyo, miss? Ante nag-uma. Ayaw gani. Miss, nasa ko istorya ng miss ko. Pwede taga-tinsigan mo? Di pwede. Sukat ka. Miss, di ako istorya ni miss. Napag imadayaw ni miss, di ka magmahay, miss. Yeah, tuwa na miss, imuhatan ng pagmahay. Wala, tuwa na miss, bubutol na sa kauban. Di ako trabaho. Kapag ilayin miss, di ka matuo. Di sa umulugan ako pinakabuta. Wow! Di ko dapat tigulang nga, klik ko sa dalan ako, bitabangan. Tigulang ba yung natabang niya? Hoy! Sabi miss, di ilayin. Kita kayo magkarayan miss, di tagyog ka labhon, di ka pahugason, di ka pa labhon. Buat pagari ang bulan ang pagputol. Ihatag na ako, para ni mo. Kaya, kuha na miss, kaya inumo niya mabot si mong nawa. Hoy, paghilom!
Okay, pre. Ulo na to. Papa, dito ka na tayo bisita. Dito. Pa, may bisita sa balay. Sama na. Galaan mo usang kaon. Sige lang, salamat. Kinsa pwede ng klasiya di nga bisita? Bisita or namisita? Wala pa, murag na bisita man to. Ah, okay. Iyon magigunga dili to. Dili mag sige bisita ng mga tao di kay. Eskwela pa mo? Kala to ton. A few moments later. Ah, sa marong namisita dire. Oh, no, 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 no. What's up guys? Salamat guys paglantaw sa akong video. Shout out guys sa akong magulang nga nasa Bacolod. Si Kuya Junel, tapos si Manang Mariapi. Shout out guys sa akong friend sa Facebook. And shout out kay Tita Rotilia from Dumaguete and kay Tito Homer sa Cebu. And shout out sa mga taga Kabangkalan dira. Si Dudong Joshua kag si Palmin para da sa Kabangkalan kag what's up guys? Ay mo pagalimot sa pag-subscribe and follow and share. Thank you. May pa-shout out din sa akong friend si Marjeline din. Marjeline Palitgit and shout out din kay Rimar Berninya Badong. Hi guys, pa-shout out na rin kay Gina Luiso Inmasino at sa akong friend nga si Marjeline Palitgit. I love you. I love you. Shout out. Hi guys, shout out na nung dito nga nagugla sa Cebu. Babay. And ayaw mo pagalimot lagay ha. Subscribe, Subscribe, like, share, please. comment. Kayong updated sa What's up? Thank you sa pag-tanaw. See you. And see you.